Pangamuyo nga malamdagan sa mga desisyon. Amahan sa gugma ug kaayo, balaanon sa tanang higayon. Nangamuyo ako kanimo, malamdagan mo kanunay ang akong salabutan. Hilabi na atubangan sa mga pagsulay ug mga mahinungdanong higayon nga magahimo kanako nga lig-on sa dihang gikinahanglan kong maghimo og importanteng desisyon. Hinaot nga magpabilin ang akong baruganan alang sa kamatuoran, alang sa katarong. Akong gihangyo nga imo akong giyahan aron mabuhat sa tama ang akong mga mapiling aksyon. Hinaot nga makahatag kini og kalinaw, kalipay ug pagsinabtanay sa tanang maapektuhan niini. Hinaot sab nga unta mapanalipdan mo ako gikan sa mga temptasyon nga magdala kanako sa maling desisyon. Tultuli ako kanunay, Ginoo, ug hatagi og kahayag aron dili ako mawa. Amahan, hinaot nga ikaw mag-una ug magpaluyo sa tanan kong pagalaktan ug pagabuhaton sa unahan. Kay kining tanan akong gihalad kanimo alang sa imong himaya. Hinaot pinaagi kanako ug sa akong mga gimbuhaton matuman ang imong pagbuot sa tanang higayon. Amen.